adlaw mga bata. Ako si Teacher Sara. Ang atong paghisugatan karong adlaw ay bahin sa simile o kasusama. Ang simile o kasusama mao ang pagtandi gamit ang sama-sa o parihasa. Audio Jungle. Mao kini ang mga pananglitan sa simile o kasusama. Si Ana puti iyang naong sama sa itlog. Si Ana gitandi iyang naong sa itlog. Ikaduha, tamis ang biko sama sa dugos. Ang katamis sa biko tandi sa dugos. Gamit ang sama-sa. Tan-awa ninyo mga bata, ang duha nato ka pananglitan gigamitan nato sa simile nga sama-sa. Ang ikaduha nato paghisugutan mga bata ay bahin sa metaphor. Ang metaphor ay gitawag kini nga metapora sa atong tinulungan. Ang metaphor o metapora usa ka pamaagi sa pagtandi kali sa duha ka lahi nga butang pinaagi sa paghatag og lain nga ngalan niini. Ang metaphor o metapora pagtandi kini sa usa ka butang ngadto sa magkalahing butang. Dili kini mogamit og sama-sa o pareho sa. Mao kini ang mga pananglitan sa metaphor o metapora. Una, ang among pagsakay sa eroplano usa ka urom. Ikaduha, dalugdog mukatawa akong manghod. Audio Jungle. Alright, tanawa mga bata ang duha ka pananglitan, gitandi ang duha ka mga butang ug wala kini migamit sa sama-sa og parehasa. Akong basahon ang mga pulingan ug tubaga kini kung simile o metaphor o metapora. Alright, andam na ba kamo? Very good. Una, ang batang babae gamay sama sa manika. Simile ba o metaphor? Ikaduha, ang akong higala usa ka halas. Simile ba kini o metaphor? Ikatulo, ang balhibo sa iro humok pareho sa bulak. Simile ba kini o metaphor o metapora? Ikaupat, ang cellphone pareho sa ilat. Simile ba kini o metapora?
Ang ikalima, ako isa ka tigre masuko. Alright. Simili ba o metapora? Nasabtan ba mga bata? Very good. Dali ra na to mahibaw-an ang simili mga bata. Aduna kini mga pulong nga gigamit nga samasa og parehasa. Okay mga bata, isulat ang is kung kini simili o kasusama o isulat ang im kung kini metapora o metaphor. Andam na ba kamo mga bata? Alright. Basaha kini tarong o isulat lang ang litra nga is kung simili og litrang im kung metaphor. Audio Jungle. Audio Jungle. Ato tan-awon karon kung sakto ba ang inyong mga tubag sa matag numero. Number 1, metaphor. Number 2, simile. Number 3, simile. Number 4, metaphor. Number 5, metaphor. Mao ka na siya ang mga insakto nga tubag. Hinhirat ako itong mga bata. Daghan salamat sa pagpaminaw. Amping kanunay. Bye-bye!